lisod ang dalan nga agianan, mga tunok sa pagsulay gipang sa likuway, walay sapayan kining tanan, kalipay magpadayon sa buluhato sa buwang ka sa mga kamot niya karun gikuptan sa mga kusganon nga bukton ang kalipay sa kasing-kasing mong nagmadaogon nga si Jesus ang kauban mo karun. Daw lisod makapadayon sa unahan, kahilayan makabibihag ning kalibutan, apan kining tanan pagyamiran mo karon. Kung si Jesus lang ang imong mahalon, sapuan ka sa mga kamot niya karun gikuptan sa mga kusganon nga bukton ang kalipay sa kasing-kasing mong nagmadaogon nga si Jesus ang kauban mo karun. Jesus ang kauban mo.